Nagihay og bitbit sila mga gamit ang mga residente sa Arroyo Compound, Matina Crossing, Davao City human nga gipahigayon ang demolisyon sa mong lugar Biyernes sa buntag. Brigada dinhita sa may Arroyo Compound kung asa gawas sa pagguba, padayong pagguba sa mga panimalay tungod sa nagapadayon nga demolisyon dinhi. Ihay usab ang mga apektado mga residente sa pagkuha ng mga gamit na pwede pa nilang mapuslan diya silang kabalhinan. Nagol silang kahimtang mga residente sang sa kasamtangan, wala pa sila'y kabalhinan og sakit silang buot nga makita nga ilang balay nga gipundar, gipangguba. Aligan nga isoryaw nila si Mayor basta para tagaan lugway. Pait sir oy. Alo si makaluoy kay kasir oy kay makahila kasi mong balay sir ya sa mampod mi mamoyo. Tamo hangyo no nga balag demolition la humano ta school sa mga bata. Nya karo kay wala man gid nagikuan nagigubaw ilaw. May mahimo. Luyo sa kadaghang mga residente nga naapektuhan sa mong demolisyon nga nasa kapin 500 ka mga kabalayan ang gubon. Gibutyag sa kapulisan nga malinawon ang pagpahigayon niini. Ang alam ko nito, Supreme Court decision na ito. Okay. So, yun na yung highest court of the land and we should follow the ruling of the Supreme Court. Nasayran nga mong yuta gipanag-iyahan sa pamilyang Luy. Din adunay gitanyag nga relocation kaniadto. Din usa sa miabil niini mo si Christopher Masayon, 15 ka tuig na nga nagpuyo sa relocation site nga nahimutang sa Takunan, Davao City. Taga isa sa mo ang gihatag nila nga assistance sa mo is 20k tapos 80 square meter nga lutik. Gawa sa Takunan, aduna say relocation site sa Barangay Talomo River ug Dakudaw, Kalinan District ning Dakbayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.